Gihatagag importansya sa 11 ka mga tribo sa Davao City ang ilang tagsa-tagsa ka mga kultura o gipaila-ila pinaagi sa tribal village sulod sa Magsaysay Park. Girenovate ug mas gipanindot pa sa lain-laing tribo ang ilang tribal house, diin makita sa sulod ang ilang mga gipasundayag nga mga produkto, bililhon nga mga butang ug mga memorabilia. Tungod sa pandemya, kapindua ka tuig sab na undang ang aktwal nga pagpasuntayag sa ilang mabulukong kultura ug tradisyon atol sa pagsaulog sa tinuig nga Kadayawan Festival. Pinaagi sa Executive Order No. 21 Series of 2002 sa Davao City LGU, balik face-to-face na ang Kadayawan Festival karong tuiga. Kini subay sa gipagulang anunsyo sa official Facebook page sa Kadayawan Festival nitong bulan sa Hunyo. Maayo jud nagpapasalamat jud ko sa Ginoo, at least wala na nabalik na mi amo ang kuan na mga village, at least mapakita namo ang amo ang tribo sa ibang-ibang sa ibang-ibang places ba. Yun ang importante makita. At saka at least enjoy na tayo sa mga lahat ng mga Dabawinyo na balik ng atong Kadayawan sa Davao. Ay siyempre, grabe ka, halipay na ako. Grabe jud. Kami mapasalamaton tungod kay sa sulod sa duha ka tuig nga wala mapahigayon ang Kadayawan, ug karon kaluoy sa Ginoo na mapahigayon jud ang Kadayawan adiri sa tribal, na ami mga makita nila ang amo ang mga accessories sa kaning og sa amo ang mga luto nga mga kanang sa bagubok lata nga specialty nga luto, mga lulot og sa amo ang mga delicacies. Nalipay sab ang Dabawenyong si Fatima ug ang iyang pamilya nga mobalik na gyud ang kabibo sa syudad, sanglit face-to-face na ang selebrasyon sa Kadayawan karong tuiga. Excited na sab sila sa iyang tibok pamilya nga makalaag sa tribal village. Yes po, nagalaag po mi kanang every Kadayawan jud kay makita man gud namo nga kanang murag gina-renovate ang bawat tribal houses, tapos gusto namo makita ang kanang murag mga bago na nasa tribal houses na naa diri sa ato ang Magsaysay Park po. Since wala man tay Kadayawan for 2 years na, kay feel nako kanang mas mo dagsa jud ang mga tao ana unya, kay mas mo bongga ang pag-celebrate sa Kadayawan Festival, og kanang kuan lang jud nato nga ang atong safety kay since COVID pa man pud karon. Hulyo 19 dihang gisugdan ang renovation sa mga tribal house sa 11 ka mga tribo sa tribal village sa Magsaysay Park. Karong Biyernes, Agosto 5, ablihan na kinigbalik sa publiko. Kahinumduman nga gigahinan og pondo sa lokal nga gobyerno sa Davao City ang pagpaayo sa tribal village aron mabalik ang kanindot niini. Ingon man, mahatagag atensyon ang kabililhon sa kultura ug tradisyon sa nagkadayang tribus sa syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.